kining kalipay, kining pagmaya, wa gini mag-agad og mga butang og mga tao sa kalibutan. Ang makahatag ra gyud ani mao ra gyud ang Ginoo. Wa gyoy butang way tao sa kalibutan nga makahatag niini. Mao na nga samtang nagpaabot ang mga tao nga moabot ng Ginoo, pag abot na gyud nga duol-duol na, naglipay na sila. Kay mahatag naman ang tinuod nga kalipay. Pananglitag mabuta ka karon, malipay ka dili. Pero tagaan kag $1 billion. Pero mabuta ka, malipay ka dili. Sige na lang, mabungol lang ka, mabungol. Tagaan kag 10 million pesos. Okay nimo? Mura mamog mga bungol. Sige, maamang ka, maamang. Maamang ba? Kanang di nakakasulti. Tagaan kag house and lot nga mo worth og mga 50 million pesos. Okay nimo dili? Sige, malamog dili. Sige, tagaan ka og $100 billion. Mabakol ka, din adjud ka kalakaw. Sugot mo dili? Tagaan ka og 100 pesos pero mo gwapa ka. Sagot dili. Sagot. Yeah. Sige, kamong mga tiwasonon, kuhaan mog balay pero mabatanon ka. Anang abtig na kay ka. Sagot dili. Istoryahe. Sugot oy. Pasabot ang makalipay di ay nato kanang mga butang og mga tao nga dili kabayran og kwarta. Mao na siya. Pananglitan kining atong pananaw, dim-an gini kabayrag kwarta, nakadawa ta ani, wa man ta magbayad. Kining makasulti ta, makalihok, makadungog, naatay panglasa sa pagkaon, maka-feel ta inighikap nato, way gabayad ani oy para mahitabo ni. Unya kun madaot na ni siya, gastuhan natog maayo, di pa gyud mabalik sa iyang gitawag nato original gyud, kay di lagi kita maoy hinungdan ani. Mao na nga si Jesus pagpangutana gyud sa mga sinugo ni Juan, ingon siya, ikaw na ba ang Mesiyas? Pasabot ang maghahatag sa kaluwasan, sa kinabuhi. Ingon si Jesus, ako. Nya ingna na Juan, unsay inyong nakita? Ang mga buta nakakita, ang mga bungol nakadungog. Wa gasto kwarta ha? Ang mga bakol nakalakaw, ang mga gisangla nangaayo, hasta pagani ang patay nabuhi. Way kwartang makahimo ani nga ang patay mabuhi. Guys, why kanang imong tupad patya ingna kanang di amang ko daghang kwarta, patyon ti ka. Buhion ti kag balik. Musugot ka na. Di ang Ginoo ray makahimo ani. Mao na nga unsa may buhaton, pasudla ang Ginoo, dawata ang Ginoo, malipay ka. Nindot kayo imong bation. Pasabot mo na ang kaluwasan, ang kalipay. Digilingi ay mong tupad. Ingna malipayon kas imo rong naong. Ika na pangatan Ingna kana imong naong ba nakalipay na nimo? Or pakapining na nalipay kas naong sa imong bana or sa imong asawa, ina nalipay pa kana. Nya kun batan-o na na nalipay pa kas imong uyab. Nya og pare gani na nalipay pa kas naong sa madre. Ana ba? Nya og madre na nalipay pa kas naong sa pare. Nya mayon ka, wan adyo ko malipay naong aning animal dako. Pasabot ana wa kay Ginoo. Way Ginoo diha nimo ba? Na siya pasabot.
Muna, pahinumduman kita nga mo welcome tas Ginoo. Matud pa sa unang pagbasa, inigabot nas Ginoo, maglukso tas kalipay. Maugya po'y gihisgutan. Tungod kay ang mga walog, ang mga disyerto, mahimo na nga mga fruitful kaayo. Ang mga bati nga mga lugar nga dili katubuag tanom, mutubo na ang tanom. Ang mga amang makabati na, ang makasulti na, ang mga bungol makabati. Ingana ba? Ang bakol makalakaw. Og matod pa ni Kristo, og ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabos. Mao ni ang usagyod sa mga nindot kaayo kay maayong balita para sa kabos. Kamo dinhi, dato mo kabos. Isa ang kamot sa tinuod yung dato. Kay ilista na tungan, tuwara ba tayo rate dito, pilay mong ibayad, ana. Wagi mo claim, kasagaran, may ngodjod. Unsa na diyang aton kuhan? Very poor, 1 piso to, ana. Nga, ang katong moderately poor, 100 ba to? Ana, ang sagaran, moderately poor. Wagi mo angkon kay ang regularly rich kay pila to diha? 5,000? Oh, ana, wagi mo hatag 5,000 Pulos gyud poor. Oh, na atong kabakakon. So, karon unsa may maayong balita para sa mga kabos? Daghan kay nato musimba, kay kun musimba ang maayong balita madato ka. No. Mangadto ana mga lugar nga kanang mga milagrosa kayo, sama nang Simala, kanang sa Lindogon ba, adtos mga Santo Niño, adtos Rigla, Guadalupe, San Vicente sa Pitalo, San Vicente Bugo, agi-agian lang San Vicente Liluan. Kaya nga naman, tuwa ditong maayong balita. Unsa may maayong balita dito? Mulampos ka ug muti kag board exam didto kay mulampos ka kay inighuman nimong pasar, balik na sa didto aron makatrabaho na sad ka. Nya gusto kang mo abroad, ngadto na sad kay mo abroad ka. Unsa may tumong ang maayong balita nga mulampos ka, makakwarta ka. Pero unsa man gyud maayong balita sa usa ka kabos nga gisangyaw ni Kristo? Kini mao ni ang maayong balita. Bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa langit. Kana bang sa imong kahimtang karon lipayon kas Ginoo diha sa imong kahimtang, ayaw na pangandoy og laing kahimtang? Anha ka diha lipayon kay tungod anang imong pagsigig pangandoy og laing kahimtang, na stress na ka, wa na kay kalipay. Og tiguang ka, kabos ka sa imong gitawag og kaning physical kaning strength nya, mangandoy ka nga malig-on kag balik nga kamao na kang mudagandagan ana mga bakilid, di oy mapandol na gyud kag patag. Pero dawata diha nga naman kay naa diha ang Ginoo. Mao na daghan kay mga buta malipayon nga naman midawat sila nga pagbuot nis Ginoo. Wa na sila magkisi-kisi aron maayo. Daghan kay mga stage 4 cancer nga wa na magbuol malipayon, nga naman midawat sila nga kabubuton nis Ginoo. Daghan kaayo diha nga di nakadungog apan malipayon tungod kay midawat nga kabubutos Ginoo. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa niingon gyud nga be patient, God is coming. Maghila ka, ikabuta nimo, ikabakol nimo kay nakras ang motor, putol imong tiil, muhila ka, be patient, God will come. Unsaon man niya pag-abot? Lipayon kaniya sa imong mismong sitwasyon. Ako sa dihang gibuwagan ko ato kong uyab, hapit yung ko maghikog. Oh, patigin akong guulang. Pero tungod ay ato, nakauyab na noong kog laing duha na sad. Og wap ako buwagi, di unta ko katilaw atong duha. Sa dihang na-paralyze ang akong papa,
purtigyo na kong hilak. Di na ko makaya. Gipunan pa gyud pagka-paralyze akong maguwang. Nakaingon ko, Lord, daog-daog na ning imo. Pero be patient. Tungod ato, wa ko na dayon og minyo. Nituyok na nung akong focus diri na noon ko sa pag-alagad sa Ginoo. Karon pari na nindot na kaayo ang kolekta. Sige lang, paralyze lang mo diha, basta ako diri kolekta lang yun ko. Ana, wa man ko magtuo moabot ko ani, pero niagi ko ato. Nag-eskwela pa ko perting lisura. Sudan lagloy ag asin kasagaran. Suga nako kandila, maglakaw kasagaran. Sige pangarga na motos mangga o guban pa. Pero be patient. Wa to kaabot siyag napo katuig. Dito na kos bangko nagtrabaho pag human ato. Awa na pangargag mangga. Ano, di na magsudan og loyag asin. Nanay mga hiniwa, nanay mga kuan, di ba? Ay na may sweldo. Pero partis ang lisuras akong trabaho dito. Siging overtiway. Kapoy kestanan ba? Taas kayong oras imo itrabaho, gamay ra kag sweldo. Sorry ha, sorry kayo. Kanang gamay na kog sweldo, gamay man sa gitinuod. Ana, be patient. Ay lang yung kisi-kisi nga magsigreklamo. Tanawa, karon unsay nahitabo? Permi ng undertime. Pero overpaid. Nindot kayo. Ang Ginoo ra lagi mo usab, be patient. Naglagot ka ro sa imong bana kay nangabit, be patient. Awa, di ba sa sunod, malipay na kang magsigig hagwa sa ilang anak. Mingon dahil ka, nindot sa ni pagkahimo na. Lahi sa amo, dahil amo diri ay murag mubo makinig ilong, kanitaas-taas nigilong niya. Malipay ka, di man katog kalipay, gikas Ginoo, dili gikan sa kabit, dili sa gikan sa imong bana, ang imong pagdawat ng imo daing bana nangabit gyud. Dawata, be patient. Kung ikaw sad bana nangabit imong asawa, magsige sa hagwa-hagwa unya sa imong sa bata ba, anak sa imong asawa gikas kabit, magsikag ingon, mura-mura magyug naong sa among parish priest. Ano kani siya? Maudi ay kay magsige magunig simba kung asawa. Naliwat. Malingaw kay sa pariunon man siguro na kay puparihag naong sa parish priest. Ginaim nindog na.